Aron magsugod ta ani bro. Ato jud basta affirmatibo bro. Kinaunhan jud kang magampo bro. Go ahead bro. Then pagkahuman nimo gampo, i-start imong oras. Okay. Open prayer sa ta bro. Mag-ampo na bro. Sige, go ahead. Pag humani mo gampo, i-start na ko imong time dire. Okay. Sa ngalan sa mahan ug sa anak ug sa Santo Amen. Dalag gunod Dios sa mahan makagaom sa tanan. Daghang salamat kirong gabi una kay di mi karon sa among kakabildo may tungod sa imong pagtuo. Kasayod kami mana wala kami mahimo wala ka busa sa kanunay ipatali mong palang espiritu na may magiya ka na mo aron mo gawas ang kamatuoran. Kinintahan ang mahal mong ibalik sa murag sa Kristo mong Ginoong manluwas. Amen. Sa ngalan sa mahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay. Sige bro, magsugod ang imong oras pagbutingog ka go. Okay, may gabi sa tanan no na akong pamatud-an na si San Pablo pare sa Kristiyano sumala sa Biblia ug referensya. Muna makigsuunan usa may buluhaton sa usa ka pari. Gani ko atong tanawon there is online commentary diri sa English sumala diri sa verse 16 sa Roma Kapitulo 15 kasi siguro 16 no ministering are two different words in the Greek but allied in their signification both refer originally to the liturgical service of the temple, the praise to the whole of the function, both of the praise and Leviticus praise. The second, the special function of the praise in the offering of sacrifice. Saint Paul is a minister of Jesus Christ. His sacred office was given to him by Christ. It was Christ who appointed and ordained him to it in his especially duty as a priest of the gospel. Muna kung atong tanawin makaigsuunan ay nasayod man ta sa pagtuong Katoliko na kita na to na ang tanang Katoliko Kristiyano pero dito ng Kristiyano Katoliko. Muna ano na ko ang tema sumala sa among nasabutan na pinaagi sa balang kasulatan. Una, ang bulaton sa usa ka pari magampo sa sacrifice kanang balaang panihapon ug uban pa ng mga bulaton nagihatag sa tong Ginoo. Gani sa dili pa ko mo dito sa among ni Peter ako sang i-cite gamay ang pagtulon ang simbahan may tungod sa atong Ginoo sa iyang pagkapari kay si Kristo Hebreano 3:1 siya man ang pangulong pari mula sa diyang last supper kung balaang panihapon katapusang panihapon sa itong Ginoo sa San Lucas kapitulo 22 versikulo 19 namikuha siya og pan og yan gitipik-tipik og gihari sa mga tinuod na mengon na kaon kamo kay mo ang lawas og dugo na ikugyang kaninyo buhata kanya paghandom ka nako. Means ang buluhaton sa usa ka pari agisangon sa Ginoo sa iyang mga katawhan na apostoles unang sumusunod niya o kanang gabi una iyang gitukod ang kini pagkapari sa iyang mga apostoles. Muna igsoon ang simbahan nagpadayag na ang pari diya sa sentro sa pagtuo nagibilin sa tong Ginoo sa mga apostoles sa mga kaparian mo ang Eucharistia ang sentro sa pagtuong Katoliko. Gani si San Pablo atong tanawon diya sa 1 Corinto kapitulo 11 versikulo 23 na ang dako na kung nadawat na pagtulong gikan sa atong Ginoong Kristo mao sa diyang gitipik-tipik diyang panigati sa matinunan ug miingon siya mo kanang lawas na itugyan lang kaninyo buhata kayo na paghandom ka nako. Minsan ito pa Uy,
Hello, bro. Hello. Nawala man yung signal, bro. Nawala siya bro Eugene, nagtipik iyang signal. Oh, nawala. Sige lang, ato lang i-extend yung iyang kuhan. Eh, Ato lang 6 i-extend minutes. o pila ka minuto Tanawa. siya nawala. Tanawa. Nawala yun siya. 6 minutes ang iyahang na-consume. Wa pa siya kapabarog. Ngayong 5 minutes. So, apa to? Intro pa lang daan. Wa? Wala kang maingon. Digo, alang-alang ginang 5 ka minuto. Mao lagi. Kaya, pagali Si sa Elias kahuman. Karaan. Wala pa siya kakuha sa iyahang punto. 6 minutes na inahurot niya. Parang di ko ganahan. Yan si Elias karaaning debatidor ba pero di ka balo mo tanaw og pila ka oras ang iya, pila ka minuto ang iya papabarog. Kaya ba yung 5 minutes? Mabita nang kana sa debate, di ko ganahan og debate nga 5 minutes ra. Okay ra ang konklusyon kay pahuman-human naman na. Pwede rin kang magpasalamat diha. Di ara. Sige. Hello, bro. Bro Elias, kat ito sa luyo sa inyo ang balay ba? Katong bitong na CR. Dito na sa CR ba sa likod. Tungtong nitong bangko kay kusog nitong signal. Hello, bro. Wala gid siya. Awa man siya garidi daan siyang signal good. Ingon niya, pagandaman dyan ako ni bro kay mo ni pigmiro na ako balik sa debate. Yun pa na, pagandami yun. Wala ga kwanta to siya, gapisunit unta to siya. Unsa ba? Kay naron ulan-ulan o abaga ulan da sinyo ha? Baulang, magaulan sila ha. Da sinyo ha bro, waga ulan dia. Wala ra. Gabi kusugay kulan gabi Pero karon wala. Nawala mas kuan. Wala si Brad Elias sa aman ni karon. Dodong Ilyas. Dodong Ilyas. Dodong Elias. Asa naman is Dodong Ilyas. Basig di burnout sila ha bro. Dahil unsa ba? Awa pa ta kay Mao balog. lagi. Awa pa ta kay balog unsay kuan. Wa ta kay balo kung say reason. Ito paragraph. Himo ito paragraph. Description in English. Okay na magud yang signal ko mutawag ko sa iya. Ha? Lagi. Nya. Dag-om Ano karon ni no? Ay, may gabi ni Kuan ni Father Don. May gabi ni Mada Father uban sa imong pamilya o sa imong mga parokyano. Nawala mas Elias mahilom na limbis ganahan na kay kuminaw sa iyang presentasyon. Dag-om ra sa Mindanao. Dire ulan ganina dire pastilan. Sige lang. Kuan naman Japon ning ulan. Blessing ra man Japon ning ulan. Blessing sa taas-an ulan. Unsa po ni atong mouse dire nga lugos man irog. Okay. Sige. Ay Dodong Ilyas, asa naman ka Dodong Ilyas? Atong kantahan lo sis Ilyas be kinawala man oh yeah. Dong Ilyas nawala mo Dong Ilyas. Isam niya kung bag-om taning battery niya ko ang anong ning aginod ni lihok niya tong mouse ani. Oras alas 7:47 na sa kagabion. Og dili ni madayon ni Elias ron bro kay wa say signal bro. Kini na lang si Jerry bro. Jerry nga tumala. Nagsabot man mo ato no? Hello, bro. Hello bro. Hello, bro. Oh. Okay na? Sige, utro ko na may signal. Di ko kakuan, bro. Wala mo yung signal si Jerry. Kaya di ko kakuan. Isa ka na si Jerry. Católico Live. Di ko kakuan, bro. Hello, bro. Hello. O, Jerry gani.
Asa may ambil Sige, gawas sa wa ka andam. Gawas sa. Abi ba ko na ko okay ra pud kakaron og wala si Elias Mahilong. Kita na lang kay Ana, wala ko kakuan kay Wala ka dapat ko pangandam. buhaton na naka-schedule ko Wala buhaton bro, na. nawala ba si Kumana lang, Ilong? gabi. Kumana lang sa gabi. sige bro, okay problema bro. No Kumana lang problem. mo kay lain na po kay musapaw na si Ilyas. Nana si Elias. Bro, magawa na. Sige bro, gawas sa bro. Nana si Elias bro. Bye-bye. Sige. Sige. Brad Padayon Ilyas. bro Elias sa imong kwan. Barog. Okay, okay. Nawala. Ano, what? Nga naman to bro, nawala man ka bro. Nibalik na kay nag burn out gamay. Naman ko sa mati dyan. Tanawa lagi. Lawigan ba? Tumuloy na Oh. tayo sa Oriental. Lagi. Now, gisakyan ako tong imuhang 5 minutes bro. Wapa ka kakos imong punto. Wala na dire 6 minutes na na-consume nimo. Sige. Paano sige. na ako? Padulong na ako. Sige bro, dayon. Sige, magsugod ang imuhang oras balik bro. Kuha na ko, i-continue na ko. Okay, diya sa padayon niya ako sa buhat 20, no? Ang buluhaton sa Ginoo, naghimo San Pablo na diya sa pungaton tanawon sa buhat 20 kapitulo sa unang adlaw sa semana, nagtigom kami aron pagpaambit sa balaan panahon. Wala ko makita na ang buluhaton na diya sa Ginoo sa Apostoles, nadawat pa San Pablo. Muna, diya to makita na ngano minyo ko San Pablo pare sa mga Kristiyano. Kay sa Roma kapitulo 15 bersikulo 6 mabasa to bro sa kapari sa tong Ginoo sa kung basa ganina na diyan to makita na siya ang praise of the gospel sa atong Ginoo. Mula dito makita na sa Pablo na usab pud ka pare o atong nagbitan igsuon na ang tanang sumusunod ni Kristo sumala sa buhat kapitulo 11 bersikulo 26 nagitawag sa unang higayon sa Antioch og kining mga Kristohanon kung Kristiyano. Minsan to pa tataw klaro diri ko mupunto karon sa tema namo na muna nakaingon ko na si San Pablo pare sa Kristiyano kay si San Pablo una sumusunod sa atong Ginoo. Tapos makita na to dayag nga masabtan mabasa sa Biblia ni San Pablo usag gyud ka pare. O ang bulaton sa pare na mao ang pag-ano sa panihapon sa balaang panihapon na mao ang Eucharistia, mao ang sentro. Diyato makita na gisangon kay San Pablo. Mga nagsuong atong tanawon diri sa mga kasawon na sa balang kasulatan. Makita gyud nato na pinagi sa pagsabot nato sa balang kasulatan kay tanaw na to kung biblically nasayod man ta na karong panahon na ang Kristiyano sinto gyud sa Katolikong pagtuo. Kay ang talang Katoliko Kristiyano pero dili talang Kristiyano Katoliko. Muna na kaingon ko tataog klaro na naa sa Biblia na padayag na ko sa Roma kapitulo 15 bersikulo 16 na si San Pablo usa ka pare. Tapos diya sa buhat kapitulo 11 bersikulo 26 na sa unang higayon ang mga sumusunod sa atong Ginoo gitawag og mga Kristiyano. Si San Pablo sumusunod sa Ginoo tapos isa sa kapare. Muna, diyan ako nakita, mabasa sa Biblia na kung tema karon na bungkago ni Peter na dili pare si Pablo o dili pod Kristiyano kana basi makapunto siya ni ana. Muna, giano na ko ang kining pagkapare kay pare niyo si San Pablo o ang realidad ni ana siya pod sumusunod ni Kristo. Muna, tato klaro sa dayag kay nasayod man ta na ang simbahang Katoliko dili man litra por litra pero nasayod ta kini mga labi na ang 70 Adventist kini si Peter Pindon na ang iyag yung pagsabot kailangan mabasa sa Biblia. Pero karon kung naa siya mabasa sa Biblia ni San Pablo dili pari o dili Kristiyano daog na siya. Muna ang realidad kay gidawat man niya ang tema na pamatud-an ako ni San Pablo pari sa Kristiyano sumala sa Biblia og referensya. So sa ato pa napadayag na ko kung unsang bulaton sa pare nagisangon sa tong Ginoo og nadawat ni San Pablo sa buhat 1 Corinto 11:23 og nag-celebrate sa Eucharistia kung kining balaang panihapon og tataw klaro na si San Pablo nakita na tug suon sa Roma 15:16 na usagid ka pare sa tong Ginoo. 2 minutes bro. 2 minutes.
Tapos, makita na to na diya pa lang punto ha, napabarog na ko akong tima. Na si San Pablo, sumala sa Biblia, pare sa Kristiyano. Kay, balito na ko, karong gabi una, unaan mabasa si Peter, San Pedro na hinula akong tawag, si Peter Pindon, na Brad Peter, na kung naay mabasa siya, na dili pare San Pablo o dili pod Kristiyano, adaog na siya. Kay gidawat man yang tema nako na karon napadayag pamatud-an man ako pinaagi sa balang kasulatan. Kaya nga mong tema pamatud-an nako sumala sa Biblia o referensya si Pablo pare sa Kristiyano. Means nakita na to karon nadayag na ginatago-tago ginadinay man gid nila pare man San Pablo. Tapos asa man siya nabilong na pare sa Kristiyano o sa Hudiyo. Kay diya sa balang kasulatan halos duha ra man na. Mo dito makita na napamatud-an ako o kailangan gubaon niya na si Pablo pare sa Kristiyano na sumala sa Biblia madayag mabasa masabot na to. Kay gani sa giingon San Mateo Kapitulo 24 versikulo 15 basahon og sabot 1 minute. buot. Minsan nga ang akong giano karon gibasa na ko gisabot na sumala sa Biblia pare San Pablo tapos sa buhat 11:26 sumusunod sa Kristo minsan daw klaro na ang mga apostol sumusunod sa Kristo mga pare 51 seconds. dito makita na barog na ko na si San Pablo pare sa Kristiyano sumala sa Biblia na nakuha niya kang sa atong Ginoo sa Kristo muna gihimo niya ang mga buluhato na gisangon kaniya kanang balaang panihapon pagpikas-pikas og pan o uban pa. 28 seconds. Magbasahan na igsuot ang kitibukan sa 1 Corinto Kapitulo 11 versikulo 23 hangtod 26. Basahan niya na makita na to. 19 seconds. Sa 26 nasa mata tapan o bino gisang niya yung kamatayon tapos magbalik sa tong Ginoo. Muna salamat. Mayong gabi ikatong tanan. Uy, nandun Okay, bro. si Peter. Time na, bro. Sige. Akong gi-op imong time kay na naman kay nabilin og 3 seconds sa malantok. Sige. Kisa mga gustong mo tanaw sa tong time ha, wala dili makita na sa camera na sa akong laptop dire. Ako lang ni picturean para aw nya na lang. Okay, andam na ba ka mangutana brother Peter Pindon? Yes, bro. Ay ikaw Brad Elias Mahilom, andam na ba ka? Andam na sa yanong pangutanan ni Padre noon, Peter Pindon. Sige. Peter. Ay andam naman ka katong imong pabarog nga pulo ka minuto. Oh, andam naman ka katong imong presentation nga isa bro, katong imong presentation nga pulo ka minuto gisahon karon ni Peter Pindon og pangutana. Go ahead bro. Start now. Okay, unang pangutana Brother Elias, ang imong tema pamatud-an nimo si Pablo pare sa Kristiyanos. Nasayan ka ba Brother Elias sa Pilipinas na ay daghan ng mga Kristiyanos? Ang pangutana, asa man nahimo asa man pare si Pablo sa Seventh-day Adventist o sa Iglesia ni Cristo? Kapag kategorika. Tubag, wala gyud siya na pare diya kay ang Iglesia ni Cristo ay pare ang Seventh-day Adventist Moderator. Sa may objection bro. Sa ako sa post time. Sa may objection. Ang atong pangutana kay ingon man siya nga ang iyang pahayaganihan nga daghan da kuno tanan da kuno nga motuod kang Kristo matawag da kuno nga Kristiyanos. Yan ang pamulong ganiha. Masunod kang Kristo matawag Kristiyanos, ang Seventh-day Adventist nagsunod kang Kristo, ang Iglesia ni Cristo po nasunod ka ang Kristo. Nya ang iyang tubag kinahanglan nga naa sa kategorikal asa man nahimong pare si Pablo sa Iglesia ni Cristo o sa Seventh-day Adventist tubag kategorikal. Wala lagi niya kaya akong pamatuod. Objection Mr. Moderator. Bro, tanda lang bro. Gipapili man kani kuan bro. Moderator's time ha. Gipapili man jud kang Peter Pindon asa man jud na pare San Pablo ana bro. O sa may motubag ana. Bro, ang akong pamatuod sa Kristiyano man na sumusunod, dili yung sumusunod nagtuo. Ang gipadayag na ko, ang akong gibarugan, dili ang nagtuo lang, kundi ang sumusunod diya. Desisyon Mr. Moderator, desisyon. Okay. Bro, ang akong nasabtan sa iyang tema ron bro.
wala man ta magisgot diri og unsang klaseng Kristiyano na ang iyang giparian. Sa Badistabag Iglesiyang Cristo basta kay pare sa Kristiyano. So nasa imo karon, mangutana ka unsa ba si San Pablo? Dili pares Kristiyano. Aham na siya nabilong. Wala lang. Focus lang ta diya. Kaya lang, Okay. Matod nimo, Brother Elias, na pare si Pablo sa Kristiyano. Ang Seventh-day Adventist, basta kay motuo mga kang Kristo, sumala sa mga pahayagan niya, sumusunod ng Kristo, matawag og Kristiyano. Ang Seventh-day Adventist, yun ang sa premise ko. Wala ko na utana. Sa premise pa ko. Yung premise ko sa akong question. Ang Seventh-day Adventist, sumusunod ni Kristo. Ang Iglesia ni Kristo, sumusunod po Kristo. Ang atong pangutana, asa man siya nahimong pare? Oh. Sa Seventh-day Adventist o sa Iglesia ni Kristo? bro, wala may pare ang Iglesia o Seventh-day Adventist. Kaya mo ba mangkuhan na akong di ba Kristiyano man. Ang doran akong pangutana, Sarap Na- pangutana. Judeo ba o sa aking liko? Pwede pa. Okay. Sarap pangutana, Brother Elias. Tasa bro. Kadalang bro ha. Kanang Brad Ilyas, unsa may mo signal dang putol-putol man ka? Magkay, buto-buto lagi kay hinay kay ano dili signal kay ano maguli. Mugawas ako gabi. Paduol ka nang nay kusog-kusog ang kuan. Isa kaya patong oras. Patong tunga dito sa atong CR. Ang oras mo bro kay 8 minutes pa bro. Sige. Okay na, Bro Elias. Tinaw na kay kaniha. Mura sa amin, oy. Gana. Sunod pangutana, Brother Elias. Sa bro kay putol gid sa bro. Walay tingog siya oh. Di ta magka Wala ginog. Akada bro, tingog da bro. Ako tingog na. Go ahead. Okay. Sunod pangutana, Brother Elias. Dili ta sanay mga pare. Ang Pilipinista na ay pare. Roman Catholic Church na ako'y pare. Pareha sila tumutuo ni Kristo. Panahon gani nga na ay mga pista na sila gibit-bit nga dagway da kuno ni Kristo. Ang akong pangutana, asa manahimong pare si Pablo sa Pilipinista o diha sa Roman Catholic Church? Tumag kategorikal. Sa Roman Catholic Church kay sama sa akong giingon ganina na ang tanang Katoliko Kristiyano. Pwede dili tanang Kristiyano Katoliko. Unang punto, dili mo nabilong ang Pilipinista sa pare sa Roma kay bulag naman na sila. Kung ano pa sinduri. Una ang akong baro na napasa sa Biblia papunta ako na si Pablo pare og Kristiyano. Una mo buon Brad Peter Pinton. Okay, sunod pangutana, Brother Elias. Kay pare man dahil sa Romano Katoliko. Dili sa imo ang tema, wala ko nabasa na Romano Katoliko. Pare sa Kristiyano. Ang akong pangutana, magpadayon ba ni imo ang tema hangtod mahuman ang ato ang debate nga walay Katoliko direto ba kayo or no? Yes, magpadayon na kay ngano man. Akong gitubag ganina, akong gisugod na si Pablo sumusunod sa atong Ginoong Kristo. Kung nakapari, nakita na napadayag na ako, napalig ko na ako sa Biblia, diya sa Roma 15:16 o diya sa buhat 11:26, Kristiyano ang sumusunod ni Kristo. Muna, gibalog niko ang buluhat sa mga pari sa simbahang Romano Katoliko, mo ang ginahimo ni San Pablo. Kay gipadayag na ako na si San Pablo pare sa Ginoo, ang buluhat na gibilin kaniya Okay, sa sunod diyang pangutana. wala ang panahapon. Okay, sunod pangutana, Brother Elias. Ipadayon man ka nimo. Karon kay ang imo ang tema, matudaan nga si Pablo pare sa Kristiyano walay Katoliko na imo ang ipadayon. Uyon ka, Brother Elias. Bro. Ito para makumpleto na eh. Uyon ka, o dili? Kamo yun. Kasa bro. Brother. Bro Peter Pindon. Yes, bro. Nihinay man imong tingog burag nilayo. Wala kay kuan dia. Layo. Naka-headset man ko, kana. Madungol ko nito, kana. Kusog kayo bro. Gato ganina murag na naslawom kay mong tingog. Akong gi Sige. pause imong oras 5 minutes and 49 seconds. Matod nimo imong ipadayon, ipakpak si Peter Pindon kay imong ipadayon. Karon uyon ka nga ako ni butangan og pamatod-an nga si Pablo
pare sa Romanong Katoliko Kristiyanos. Yun nga na, tingnan mo yun. Bro, akong gipos imong oras bro. Kanang kuha ko na imong headset bro. Paano headset? Okay, Hindi ako kadungo gani. i-loudspeak lang na imong Hindi ako kadungo gani. i-loudspeak daw imong messenger. Dali lang ha. Kana kay tinaw kay kadya wala imong headset. Na takdan naning Alvin Sanchez Peter Pindon. Oy, si Alvin Sanchez gipailag kaso. Diharang laay ani ron. Gipailag kaso si Alvin Sanchez. Nadra kong basahan dila na ko sa ikwana. O basahon sa to diri ha. Akin ni bro, madungog ko nimo bro. Kana kusog kayo. Sige. Ay, sige. Mo dito day. Okay, go ahead. 5 minutes and 13 seconds. Akong pangutanan nimo brother Elias. Kay mo uyon man day ka mo dili man ka nimo ni ang imong tima. Wala man ni Katoliko nya imo magyuding padayonon gyud no. Ang akong pangutana sa imuha. Uyon ka ba nga ato ning butangan Katoliko kay wa may Katoliko dire. Pamatud-an nga si Pablo pare sa Kristiyano sumala sa Biblia. Uyon ka nga butangan to Katoliko wa may Katoliko dire. Uyon ka na dinhi. O yan guys bro, yan naman, napanood naman ako na si San Pablo, pare sa Katoliko, apan diya sa Biblia, akong gipadayag na mabasa diya na San Pablo pare, Roma 16:6 o sa buhat 11:26 gitawag na unang higayon ng mga Kristiyano sumusunod ni Kristo. Sa to pa, akong introduction kanina, ang buluhaton sa pare, Santos Camis, ang Eucharistia, muna dili, bot siya na si San Pablo, pare sa simbahang Katoliko. Pero ang akong gipadayag karon para lang masabtan nimo kay litra po litra man imong gusto na ang Kristiyano diya means makita man sa Biblia o dayag sa mga tao na Katoliko man o ang buluhaton ni San Pablo na nakuha sa atong Ginoong Jesucristo. Muna Okay tubag na, sa mga ano kang pamagat. Gina. Salamat. Ako lang giputangan og Romano Katoliko dire brother Elias. Sakto na ni imong tima karon o sayop gyapon eh. Ako masahon na pamatud-an nga si Pablo pare sa Romanong Katolikong Kristiyano sumala sa Biblia Referensya. Uyo na kani. Porting oyo na bro, kay nga naman akong gipadayag kanina, dapat ang imong bungkagon na si Pablo dili pare sa Kristiyano. Kay nga naman, introduction pala na ako, tataog klaro kung sa buluhaton sa simbahang Katoliko. Mugani gingon ako kay nga naman, mabasa man sa Biblia, maski mo ingon kag sa asa kamutan aw karon sa ibang bansa ang Kristiyano nadayag ang Katoliko na mula sa San Pablo ilado na mula namin simbahan ni San Pablo kaya nga naman San Pablo usa ka Katoliko apan ang tema na to para masabtan nimo bungkaga na si Pablo Okay, dili sunod pare sa pangutana. Kristiyano. Okay. Sunod pangutana. Kay ako naman ning nabutangan og Romano Katoliko dire. Husto na ni. Sabagay yes or no? Salamat ang gibutangan nimo nagpamatuod lang karong gabi na miunyon na ka na si San Pablo o sa kaparis si Bang Katoliko o kana Kristiyano. Muna dayag ang himong himuon karon na maghimo ka mabasa ba sa Biblia na si Pablo dili pare o dili pud Kristiyano. Kana salamat at nasayod na ka karong Okay. gabi na San Sunod Pablo pangutana. pare si Bang Katoliko. Sunod pangutana brother Elias. Kay husto naman dai ni katong ganiha dili to husto ganiha. Sabagay yes or no? Husto. Bot, hosto gyapon. Kaya nga naman, sama sa akong gibarog. Una, nagbarog ko na ang mga pare sa diyang lasapis akong Ginoo, ning sa buhata kaya paghandom ka na ko. So sa to pa, si San Pablo, ligo ako buhat 11:23 na ang pagtulunan na pagtipik-tipik og pan kung Eucharistia nakuha niya sa itong Ginoo. Kung nakita na to, San Pablo, pare siya. Means, dayag mo na, dili mo na imalalis na si Pablo, Kristiyano o Katoliko. Nga naman, ang tanong Katoliko, Kristiyano. Bro, Sunod pangutana brother Elias. 2 minutes bro, 2 minutes. Okay, Kailangan sa isa disod pa eh. Sa Kailangan akong isa disod ba? pagkakalias na himong gusto. Sa wala pa na akong gidungagan, ingon po ka gusto. Ganun wala man nimo butangi og Romano Katoliko, ang imuhang tema nga mao man na ito'y husto ang gibutangan og Romano Katoliko. Tubaga? Aron suspense ang imong pagsabot. Nga naman. Yeah. Tataw klaro, di padayag na ko. Migawas karong gabi una, si San Pablo sa kapare si Bang Katoliko o si Pablo pare sa Kristiyano. Kaya nga naman, si Pablo sumusunod sa tong Ginoo. Og buhat 11:26 balik ko na ko ang sumusunod sa tong Ginoo o sa kakining Kristiyano. Min salamat, nadayag karon nakasabot ka na ang Kristiyano di ay Katoliko. Na muna, wala gilain na
Pare Sunod diya pangutana, Brother Elias. Okay, sunod pangutana. Napanin ka ba? Tibuok Biblia, basahon nimo. Wala kay mabasa nga si Pablo, pare sa Romano Katoliko nga Kristiyano. Nasayod ka na, wala? Ito ba kategorikal? Matud-an ako na si Pablo pare sa Asa bro, na objection bro. Tasa. Bro Elias, imuhang tingog putol-putol din. Naman tayo objection. Ikater sa nato ning objection ni Peter Pindon. Unsa may imong objection bro? Nasayod o wa masayod? Okay. Akong gusto na ko nga matubag na ako, gusto na ako nga madungog na ako. Ay, ikuan daw bro. Ibalik daw imong pangutana bro. Okay. Nasayod ka ba, Brother Elias, kabir to kabir, wala kay mabasa nga nag-ingon sa Biblia nga si San Pablo pare sa Romano Katoliko. Nasayod ka ana, wa ka masayod? Tubag kategorikal. tubag. Ang nasayod ko ana nanay mabasa. Ngano man tata og klaro man na kung i-introduction na sa Pablo pare og dia Kristiyano siya. Og ang Katoliko, ang tanang Katoliko Kristiyano. Muna Brad Pitt Pinball ang imong bubuon na Pablo dili pare og di pud Kristiyano kana lang. Kana mga lisod pa ko tanan. Ano ba kung tana, Brother Elias? Kining imong nasayran ba? Ingon magiging nasayod ka. Kining imong nasayran. Imo ning ipadayon hantod mahuman atong debate o imo ning supakon diha sa unahan? Tubag kategorikal. Iya usa pa ko gigipalig-on man nimo karon nadayag mo sa mga tao San Pablo usa ka kining pare sa simbahang Katoliko. Mo gani gi-suspense ta ka ganina. Last question. Nga ultima gidawat man ko Last question. na napalig-on ako. Last question bro. Okay, last question. Sa pare. Alay, umanay mo oras. Last question ta, last question. Bro. Last question. Last question. Di imo mga imong supakon. Imo na yung supakon, imo man ang tema. Objection mo director. Unsa man? Objection. Sa may imong Wala objection? man ko maingon sa pakon ako. Unsa may Ang iyang giano ko ron. supakon? Ipadayon ako, dili na ako supakon. Pero pangutan, naglibog naman ka, naratol naman ka pigatunton. Asa bro? Kadala bro Elias. Naman tay rules bro Elias nga bawal ang aluminim. Unya na lang nang naratol. Ayon sa lang inana kay kuan ma dire. Ato lang nang isit aside sa nang mga term nga naratol. Ayan na kay murag line pa Unsa na. imong supak, Brother Elias? Imong ipadayon, sa to? Ipadayon nga dili supakon? Tarong nga imong pangutan na, ikaw na may naglibog diya. Otro na. Okay, ako balikon na. Okay, ako ang balikon. Nautaan ako nasaya, dili ba nimo supakon ang imuhang nasayaran hantod mahuman atong debate? O, tubaga, ana na lang dili ba nimo supakon hantod mahuman atong debate? Yes or no? Tubaga. Yes, dili na ako supakon kay ikaw may nagpalig-on San Pablo pare sa Katoliko. O ang balog na ko, pare isa sa Kristiyano. Means, ang tanang Katoliko, Kristiyano man. O ang buluton sa pare, sa pagpitik sa pan, gihimo man ni San Okay, Pablo. time Yes, na bro. naman. Time na bro. Sige. Salamat kayo sa imong pangutana Brad Peter Pindonya. Salamat po kayo Brother Elias sa imong pagtubag sa iyang mga inuntalang nagbukal-bukal nga pangutana. Di ta maglangay kay tong oras gadagan atong ihatag ni Peter Pindon. Katong gipahayag ni Brother Elias o katong gitubag ni Brother Elias sa pangutana ni Peter Pindon. Gumuo ni Peter Pindon karon 10 minutos. Guy bro. Okay, mayong gabi istanan. Dili gid ay niya supakon sa last na kong pangutana. Nga wa gid ay sa Biblia. Basta mo nimo baro ka ning imong tema kung basaon na. Oh. Pamatud-an nimo nga si Pablo pare sa Kristiyano nya wala Katoliko. Ako na lang gibutangan og Katoliko. Kay kulang. Sa to pa sa imong tema daan wala ka nakapabaro kay kulang. Maghimo kay kag tema ko na kompleto. Diba, Brother Elias? Gibutangan ako Katoliko dire, lipay ka kay ako nang gibutangan pero dili ka gikan sa imo ha. Di ka na sa kuha, remember? Unya, ang akong pangutana dili ba nimo supakon nga cover to cover? Wa gid kay mabasa. Nga po dili mo na supakon. Ay wa na ni kabarog lang imong tema lay ka sumala sa Biblia, kay wa man ni sa Biblia. Wa gid kamalay si Brother Elias akong pangutana. Wa gid si kamalay. Brother Elias, nasayod ka ba cover to cover? Wa jud kay mabasa nga ang Romano si Pablo pare sa Romano Katoliko. Nasayod ka na wala? Imong tubag nasayod. Kanang imo ang nasayran dili ba nimo na supakon? Ingon po dili nimo supakon. Wala na
sa Biblia. Agay. Wala, parot na, Brother Elias. Parot. Kating luya ng timaha. Wala ka ba, Rob? Ipangutan na tapos ka, asa na himong pare si Pablo? Gusto na himong amatong katoliko. Ganun mo ka na himong gibutang sa imong tima. Ano kag bilahan ako ng imong tima ng katoliko? Luya kayo. Hadlok magid ka mulitok og katoliko diri sa imong tima kay hadlok kag kuron ako ang imong tima nga nay katoliko, di ba? Suspend na kuno ka. Luya ni sa imong tima, Brother Elias, wa kabarog, kulangan. Yan dili sa mao. Anya naman kulangan ako na nagbutang ana or makumpleto. Karon kitoy nagbutang. Oh. Uyon na ka ana, ingon pa uyon na. Sato ba? Kaya wa man na kumpleto dito nga bagay ni mong uyunan kaya nga naman ipangutan na ta ka. Asa man siya nahimong pare sa Iglesia ni Cristo o sa Seventh Adventist? O paano mga Kristiyano? Oh. Paano mga Kristiyano? Ang Iglesia ni Cristo, ang kulturang Kristiyano, kami po ang kulturang Kristiyano, asa man siya nahimo? O ganun di mo ka mutubag. Sato pa, Brother Elias, parot ang imuhang tima. Dapat itong giingon nga si Pablo pare sa kining Romano Katoliko. Direta Brother Elias Brother Elias ang kining ako ang tinuod bagid nga pare tinuod bagid nga pare ni si Pablo sa Romano Katoliko. Okay. Tara Brother Elias. Yan. Dara Brother Elias man. Nag-ingon sa dire. Ato ning himay-himayon. Pares ba si Pablo sa Romano Katoliko? Ang iyang tubag dire Brother Elias o. Ingon sa dire. Aron nga masabtan nimo. Pare ba si Pablo sa Kristiyano sumala sa Biblia sa referensya. Walay teksto sa Biblia nga nag-ingon nga si Pablo pare sa Kristiyano o sa Romano Katoliko. Unsay tawag kang Pablo? Dara mas klaro nga si Pablo sumala sa Roma 1:1 gituwag siya nga ministro, alagad o ebanghelyo. Ya Kolosas 1:23 magwawali og magtutudlo. Ikaduhang Timote 1:11 magtutudlo gihapon si Pablo. Ganong wala may verse nga siya pare. Okay. Nasa mabasa nimo sa Roma 15:16 gitawag siya nga mahimong ministro ni Kristo Jesus sa mga hintil nga alagad sa panghiling sa Dios. Sa ubang bersyon o sa ubang translation Brother Elias gitawag siya nga alagad gikan sa Greek nga Leotorgus. Ang Leotorgus Brother Elias close parenthesis gitawag siya sa Bisaya og mura ug pare. Like priest, mura og priestly service. Mao dai nang imong hugutan Brother Elias. Mura ra di ay. Pero dili kini nagpasabot nga pare siya opisyal nga kahintang kun dili nagamit siya sa hulagway figurative language nang iyang pagwali murag naghalad sa hintil ngadto sa Dios. Figurative Brother Elias dili siya ingon nga literal nga siya gipare. Ladi sa bagong tugon Brother Elias kay parang pagtabangan ta kay pabarog sa imong tima ha kay murag nabukatan jud ka ba. Kita-kilid jud ka ba. Ang tanang magtotoo Brother Elias tawag na siya og priesthood. Tanang magtotoo makaduol sa Dios. Iya ding mulugan Brother Elias sa priesthood makaduol ngadto sa Dios. No na kahulugan sa priesthood. Asa mabasa unang Pedro 2:9. Si Kristo ang gilagway ni labang pare high priest Hebrehanon 4:14. Mao nga ang papel ni Pablo dili pare niya sa sistemang pare karon kun dili apostol ug misyonero. Tigmisyon nagdala og pagwali. Kung inyong basihan Brother Elias ang Biblia, ang buluhaton sa pare dili wali oy. Taon ni si Brother Elias. Mao siya ang duulan sa mga tao aron sa pagdala og halad ang pare mao'y maghiwat dito sa halad nga inihaw.
ulang pagtuon si Brother Elias. Ayaw mo nang matunan, Brother Elias. Ang mga apostoles, wala gitawag og pare, kaya naman. Pag ikaw ni Kristo nga panlakaw ka mo sa tibuok kanasuran sa pagpanudlo, dili na trabaho sa pare. Tagay kong teksto sa Biblia, sa usa lang ka buok, na ang trabaho sa pare magwawali. Oh. Dili magwawali ang pare. Kung dili siya ebanghelyo, dili siya kadala sa ebanghelyo, kung dili magdala siya maoy maglunggo sa mananap, o siya maoy magtugo sa imuha nga ihunghong sa mananap ang imuhang sala. Unya ang pare mo kagunit, unya ikaw may muduslak, ang pare mo musalog sa dugo. Mo trabaho pare. Dili tigsangyaw, dili tigwali. Ang imo ha, kay sige magkakaingon ng gawali. Karang imo ang mga teksto nga naa sa Biblia, kung imo nang ipadapat nga siya pare, dili na mo haom, Brother Elias. Mas maayo pa ingnon nimo nga ministeryo, ministro. Oh. Gitawag og magwawali. Ang magwawali, Brother Elias, wala sa gitawag og Leo Turgos. Wala sa gitawag og Leo Turgos sa Greek. Kundili ang Leo Turgos mura siya pare. Nganong mura man siya pare? Tungod kay ang iyahang pagdala og halad ngadto sa mga hintil, iyahang gihimo. Unsa nga halad mao ang pulong sa Dios. Nga mutuo mo ani Kristo. Mura siya gitawag og figurative speech. Oh. Nga nagpasabot nga si Pablo di ay ang iyang trabaho gadala og halad, gadala og mga pulong ngadto sa mga hintil. Brother Elias. Karon yun mo na, yutok mo pa, yusin na lang. Wag yun ka baro kang imuhang tima, gitabangan na lang ka, amigo man ta, di ba? Brother Elias. Gitabangan ta ka. Akong gibutangan og Katoliko, wa pa ni Katoliko. Di ba? Nya si Brother Elias, wa lang pud ako ni sa gitininuod og maayo kay karon pa sinibalik og dipit. 1 minutes and 42 seconds. Salamat Mr. Moderator. Wa na lang nako ni sa tinuod og maayo nga gapuson pag birata kay ngano man. Matagam ni si Brother Elias kay last na mong dibit ani katuwang si Maria Grisaka sa langit. Unya, natagam gid siya hangtod nga pila ka tuig ni dagan og mga almost 5 years. Wa na gyud nibalik si Brother Elias og debate kay ngano man natagam. Muna nga karon ang iyang tima ako ang gipunan gibdungagan ako aron nga ganahan kay siya. Nindot kay text smile. Brother Elias. Okay kayo, no? Reply kay si Brother Elias kay ngano man ang iyang tima igsoon kulangan iyang tima walay Katoliko ang gidungagan. Unya ang iyang nasayran di po niya supakon unsa may iyang nasayran mga igsoon ako lang elaborate gamay ha. Ang iyang nasayran wala kita sa Biblia. 51 seconds, bro. That's why Brother Elias nga di ka makamahay kay ang imuhang tubag dili ba nimo supakon Brother Elias nga wa gid na sa Biblia kanang tukaber nga si Pablo pare sa Romano Katoliko. Ingon po siya nga di niya supakon. Tapos pa dili gid sa pare sa Romano Katoliko. Kaya naman wa gid sa Biblia Brother Elias. Dahil salamat ug may gabi ka natong tanan. Okay, salamat kayo, bro. 23 seconds imong nabilin, bro. Imo na ning i-web. Sige lang. Okay na lang bro. Sige. Dito maglangay. Andam da ka mangutana, Brother Elias. Andam na, madungog ko. Okay, wala na clear ta dire. Ikaw, bro, Pindon, andam na kas pagtubag siyang pangutana. Yes bro. Okay, sige. Bro. Katong imong pamahayag, gisahon kas pangutana ni Brother Elias. Go ahead, bro. Wahid, ang akong tima na imong gidawat Brad Peter, matudala ko na si Pablo pare sa Kristiyano. Karon, na kay mga gigamit na teksto mga 4 o 5 ni. Diya ba sa imong gigamit mabasa pa diha na dili pare sa Kristiyano si Pablo mabasa o dili? Dili gina siya mabasa, wa mo na pamatuod nga si Pablo dili. Pare sa dili siya pare, wa mo na pamatuod ana. Gisupak na ko ang imong tima. Sabi na kay piang imuhang tima, kulangan, wala man rin nag-ingon nga si Pablo, pare sa Romano Katoliko. Mo na nga gipanggamit nako ng mga tekstuha pagtabang diha nimo nga unta makabarog imong tima. So dili man gud. Ang kanang mga tekstuha nagpamatuod Brother Elias nga si Pablo usa ka ministeryo aw misyonaryo. Oh, itawag siya og ga-ministry, gawali. Wala sa giingon diha gitbutan nga si Pablo usa ka pare. O sunod pangutana Brother Elias.
Okay, asol pangutana kay ang akong tema pamatudan ako sa Pablo Pare sa Kristiyano, nagidawat nimo karon imo manggisupak na dili mabasa sa ato pa ni dawat ka sa tema og misupak ka na dili mabasa sa Biblia. Unsay pangutana? Jadi mas sabi. Ang akong ikalawang pangutana, ang tema nako si San Pablo Pare sa Kristiyano. Karon tema nako na nagamit og teksto, mingon ko mabasa ba diha na dili pare si Pablo sa Kristiyano, mingon ka na dili. Karon ang ikalawang pangutana, gidawat nimo akong tema Sa bro, tapos bro, dili bro. mabasa sa Biblia. Bro, gipost na ko imong time bro. Wala mas pindon. Nara ko. Sige, go ahead. Kinikungot mo ko di mong kamera dire. Go ahead bro, padayon bro. Mo to ang ikalawang pangutana na gidawat nimo ang tema na si Pablo Pare sa Kristiyano na dili mo na mabasa. Diya sa imong gamit na mga teksto. Tubag. Ito dili ako mabasa. Dili man masabtan imong pangutana Brother Elias. Unsa may akong tubagon ana? Gidawat ako imong tema? Unsa man? Di ba, klaro kayo gidawat ni mong tema na misupa ka. Karo ang pangutanan ako, sumala sa akong tema na si San Pablo Pare sa Kristiyano. Karo ang gigamit ng mga teksto ba? Nagpamatuod ba na dili pare si Pablo sa Kristiyano? Yes. Dami mabasa. Yes bro, nagpamatuod yun. Tingano man. Ang kana lagi gitawag lagi og figure ba? Figure lang siya, dili siya ingon nga pare. Ang gitawag diha Brother Elias, gitawag og gadala og mensahe, magwawali. Oh, wala man siya nag-ingon diha nga pare. Muna nga dagan og mga teksto diha, wa jud ko nakabasa nga si Pablo Pare. Asa man ako nung tekstuhan diha nga pare, pangutana ta bitaw kana, ingon ka kuyon ka nga tibuok Biblia cover to cover, di gid mabasa. Mao na imong giuyonan ganiya. O sunod pangutana. So pangutana, sa ang gigamit ganina sa Roma Kapitulo 15, 16, mabasa mo gid yan si San Pablo Pare sa tong Ginoo. Pangutana, nadungog ni magpapare siya sa ni Kristo o dili? Okay. Di juga makabasa diha, dili gid na siya ingon nga pare ni Kristo. Kaya ang giingon diha Brother Elias, ingon siya, nagtrabaho siya sama sa pare, dili giingon nga pare siya. Murag pare ba na ha, kung basahon na. Gitawag siya og Eleologos sa Greek, Brother Elias. Ako ang basahon na ra oh. Leo Torgos, murag pare. Buot pasabot, magwawali. Dili siya pare. Kaya ang trabaho biya sa pare, mo itig dala sa halad. Objection mo dito. Oh, sa may objection bro. Kana yang gibasa ka Biblia ba na o unsa man na yang gibasa balik personal lang yan na konklusyon na. Okay. Mo to yung objection. Bro, unsa may counter nimo objection bro? Counter ko bro. Counter ko. Ini siya bro, naani siya sa dipsik. Daghan nga mga Dipsik, unsa to bro? Dipsik. Dipsik. Usa ni siya ka Bible scholar Brother Elias nga nagpamatuod sa ilang mga gitun-an diha sa Biblia. Nga ang Greek sa ang Greek sa pulong nag-alagad gitawag og Leo Torgos. Nga kung hubaro nato ngadto sa Bisaya, gitawag siya og mura og pare. Gitawag siya og sama sa pare. Sunod pang utana Brother Elias. Sige bro. Wala diri sa Right. sige. Jaman. Pangutana na 6 minutes imong nabilin dire. Sumala sa imong giingon diri sa Greek lexicon ang minister servant mean makita na to di appraise pare siya. Sa pangutana nimo. Pangutana bro. Sumala diri sa akong gibasa ba na ang si San Pablo usa ka pare sa tong Ginoo. Diya sa ministry siya nagano sa gospel. Karon kini bang gigamit nimo na 1 Pedro 1:9 ba to na mabasa ba diha na dili pare si Pablo mabasa dili? Mabasa gid basta kay ato alalayan og pagsabot. Kay mao man imong stand ganiya nga ang magbasa kinahanglan nga pasabton. Nganong dili sa pare kay ang trabaho lagi sa pare mao ang magdala og halad nga inihaw ang ihandog sablig dito sa tabel.
Ang mga trabaho sa pare. Mabitaw ka sa panahon ni Kristo ang napulog duha ka mga apostoles wa to sila tawag kag pare. Nga naman ang ilang trabaho magwawali ibanghilyo. Mara siya kulang ni mo brother Ilyas. Tunay og maayo kung unsa ang gitawag og pare. Ang pare magdala og dugo ngadto sa tabil. Kumatayo ni Kristo nagisi ang tabil, wala na sila tabliganan sa dugo. Nga naman naundang ang halad nga inihaw. Busa wala na pare. Ang kining naa diri karon sa Roma 1:1 gitawag siya og apostol, mag-alagad. Ibanghilyo. Wala siya. Basta wala ko tunay ko nagmaayo. Magwawali, magtutudlo. Wala siya ang gitawag og mga apostol. Pero kung yung mga pare, wala makasama sa Biblia nga mga apostoles gitawag pare. Saan pangutan na brother Elias? Pangutan ako diri sa community akong gibasa ganina pag introduction ako. Diri nagingon na sa 16 special function of the priest in the offering of sacrifice. Saint Paul and minister of Jesus Christ, sacred office was given to the Christ with order of Christ. Ako pangutan na diya sa buhat 20 kapitulo 20 verse 7 nasama sa gimos tong Ginoo nagtipik-tipik siya og pan. Mabasa na to diri na sa unang adlaw sa semana ang nagtigom kami aron pag-ambit sa balaang panihapon. Ang pangutan na po diya kanang gisangon sa tong Ginoo kay San Pablo na bulhaton, nag-ihaw ba siya diha og kining mananap o nag-sacrifice sa pagtipik-tipik og pan tubag? Okay, nag-sacrifice na sa pagtipik-tipik og pan kay nga naman ang iya mang lawas maoy nagsimbolo ana nga maoy katapusan nga halad. Kaya kinsa may mopatay, kinsa may mopatay ana? Kinsa may mopatay ana? Ang mga makasala sama gyapon sa mananap dito sa Old Testament. Kinsa may mopatay sa karnero nga gihalad. Ang makasala, kinsa man ang mosablig sa dugo, kinsa man ang magdala sa dugo ngadto sa tabil. Ang mga pare, mao po na sa Kristo. Kinsa man itong dugo nga giula para mapatay no ang sala. Dugo ni Kristo. Kinsa man naghimo ana? Si Kristo may katapusang pare, siya mo nagdala sa iyang dugo. Ngadto sa ngadto sa templo. Aron nga malimpyo ang mga sala. Ya kinsa man ako may makahimo ana? Si Darwin Gitgano? Pagpakamatay sa iyang kagwalayon aron mapatay na itong sala. Dili oy, si Kristo ang katapusang pare nga ang iyang dugo, brother Elias, mao'y naghugas sa mga sala. Tama gyapon sa mga mananap. Kinsa may magdala sa dugo sa mananap? Ang pare. Katong pare sa mga Levites. Kinsa may nagtiwas ana, kinsa may katapusan nga halad nga nagdala sa dugo, Kristo. Okay, next question. Next question, bro. Next question. Next question, diri ko mobalik sa Roma kapitulo 15 verse 16 na akong gibasa diha nag-alagad sa isip pari sa Ginoo. Mes akong pangutan na babasa ba nimo diha pari sa Ginoo o pastor sa Ginoo? Okay, babasa diha nga sama ra ba? Ingon nga pare. Wala ko ingon nga pare sa Ginoo. Wala ko kami basa diri. Akong basahon brother Elias aron nga dili ta mahimong bias sa karon. Ano ka? Ang pamawag tinuod ba nga mabasa sa Biblia? Wala man tayo ingon nga mamutbot diri sa Biblia brother sa side na to brother Elias. Pero wala dili lagi na trabaho sa pare. Ingon taga example brother Elias. Pananglitan karon ni ampa ko ingon kabayo na day ko. Ano ba? Nilupad ang motor sama sa langgam. Paglupad sa motor day, langgam dito siya. Masahon na. Brother Elias, sa iyang paghimo ka na kung sulugoon ni Hesukristo ngadto sa mga hentil, ingon nga saserdote o pare, nagtanyag sa maayong balita. Nagtanyag sa maayong balita. Unsa man maayong balita nga gitanyag sa mga pare nga nasa Old Testament? Mao ang halad nga mga inihaw. Pero wala siya ingon nga siya mo pare. Wala kayo mabasa ana. Pasabot bitaw na sa imong ganiha. Sunod pangutan na brother Elias. Okay, sunod pangutan na, bro. Balik ko pangutan na. Duha ka pangutan na lang ta, bro. Duha ka pangutan na, bro. Isa na lang? Duha. Balik ko na ko. Miangkon man ka na dili pastor so pare. So sa ato pa, gidawat nimo karon diha na mabasa sa Roma 15:16 na pare si San Pablo. Mabasa nimo diha dili.
mabasa diha sa Biblia, Salamat. pero ang iyang bot ipasabot diha sa Greek. Ang Greek man may ato ang diha man na sa gikuha nga mga translation. Gitawag siya Brother Elias og Leo Turgos. Leo Turgos. Unsa man ang Leo Turgos diha sa Greek nga itong hubaron sa Bisaya? Murag pare. Ingon sa pare. Kung dili kay ingon nga siya pare. Unay kinahanglan nga masabtan Brother Elias kay nga naman ug mayon ta karon nga diha sa New Testament wala na may pare gitugyanan sa iglesia, mga pastor man magtutudlo. Kay nga nung pastor og magtutudlo. Tungod kay sa Hebrehanon City 23-24 unsa may hinungdan nga nung gipulihan ni Kristo. So Kristo walay kamatayon nga pare. Okay. Sila mga matay man to sila. Last question bro. Last question. Last question. Sumala sa Lucas Kapitulo 20-19, magtipik-tipik ang dari sa mga tinulan o may tumatin nyo ikaw nakikini mo ang lawas ng tubo na nambilan kininyo. Buhat girabagan doon kanko. Pero, gihatag ba sa mga kaparian na yung sumusunod ang kining buluhaton sa pari? Gihatag wala? Wala kay dili na trabaho sa pare. Wala kay mabasa ka pagtipik-tipik sa mga tinapay o pagpainom sa bino buluhaton sa pare. Kung imong lantawon ang ilaray ni Libby o mga Libitays, mao ang pagdala. Mao ang pagdala sa dugo ngadto sa tabil. Actually mong kapildihan kaya naman daghan kag mga kulang sa imong tima. Wala man nakumpleto imong tima. Busa ikaw mo'y ana. ayaw pang distract kag katubag ko kasi action kaya naman gitinarong ta kag debit karon wa ta gani kag pusa gani magtinarong ka sa kuha. Kay ang imong tima piang wala ka pabarog sa imong tima nya action kag ana. Ayaw pang distract sa kuwang tubag kay wa ta man kag distract kung magtubag ka. Gipagiyaan ta ka Brother Elias og debate nga formal kay nga naman gusto nako nga mabalik ang imong gana sa debate. Kinawala biya imong gana sukad nga gapos ta ka sa pag magdebate ta. Di na biya kay wala Objection, diya. Okay, bro. Time na bro. Wala na. Wala na bro. Objection. Okay. Wala Wala na. Wala na yung oras. Wala na may oras eh. Ang sabi na yung mga objection na rin. Sige. Okay, dito maglangay atong ihatag ni Peter Pindon ang 5 ka minuto nga final conclusion. Sige bro. Okay, mayong gabi sa tanan no. Nalipay ko nga nibali ang gana ni Brother Elias sukad nga gikulatan ako ni sig maayo sa debate nga katapusan namong debate atong Maria niya. Wala gid sa ganahi og debate. Karon ako siya, yun nga, dili ra ta mag-debate bro. Pero nibalik iyang gana. Karon wala na ko siya binadahig maayo kay gusto na ko nga mabalik ang iyang gana sa debate. Kung aksyonan man hinon mo ni kanana oh. Nang distract ba? Pero diyan ka Brother Elias sa imong tima wala ka nakapabarog. Wala. Kulang ang imong tima og Romano Katoliko. Pagbabarog ka og tima, kanang naa sa imong tima, may ipabarog. Wala man nimo mayon ka i-suspense ko nimo, dili man na pwede nga mag-suspense ka diha sa tima. Kaya naman mao man ay gamiton nimo pagbabarog. Wala man gani gamit og kanang sinuitik nga pamaagi nga unya ra nako na ibasahon kay suspense ni. Tima na nimo kinahanglan nga mo na pagbabarog. Oy, wala kay bawalan kay. Dapat ang imong ipaparog kanang imong tima. Kay lisod man kaayo Brother Elias nga magpabarog ka sa dili nimo tima. Unsa imong tima? Walay Katoliko, gipangutana ta bitaw kag ganihaan eh. Kini imong tima Brother Elias, uyon ka nga walay Katoliko dire. Uyon. No. Uyon ka nga ako rin duwagan og Katoliko aron makumpleto. Uyon ka. Ato pa dili kumpleto. Di kumpleto unta nimo ni. Mo nga anak ka ikaw mo ina anak kay ngano man ang imong tima dili kumpleto. Matod pa nimo, uyon ka nga dili ni kumpleto akong duwagan og Katoliko. Asa may imong tubagan niya? Uyon. Ito ba dili kumpleto? Kaya akong iyunan ang duwagan. Gipangutana ta pug ka Brother Elias. Nasayod ka ba Brother Elias nga cover to cover wala kay babasa. Nga si Pablo pare sa Romano Katoliko. Nasayod ka na wala. Ang imong tubag unsa man? Nasayod ka. Ipangutana ta pug ka. Ining imong nasayod, dili balik mo ni supakon. Tubagay sa orno. Tingnan pug agis, dili mo na supakon. Yan, alay na sa Biblia. Wala mong kakabarog. Inagdubli ang imong butal-tal.
Nadubli ang imuhang pagkapirde kay ngano man. Dili nimo supakon nga wala sa Biblia. Asa man ka nagpamatod, Brother Elias? Di ba sa Biblia? O anong ningon mo ka dili nimo supakon nga wala sa Biblia? Dapat ningon nga ako lang supakon, Brother Peter, kinaa sa Biblia. Ano ba ka? Nasayod ba, Brother Elias? Ay nasayod ko. Nga wala na sa Biblia, pero ako lang supakon nga naman naa sa Biblia. Ano ba to? Oh, di ba? Wa nimo, Brother Elias? Ha? Wa nimo? Nga sino ayaw og pakita nga nidaog ka nga mo na anak ka kay ngano man hindi man ka. Unsa may gusto nimo inon tayong nidaog ka? Gusto ka inon tayong nidaog ka bisan ang imuhang tima kulangan tiang. Oh. Kanya ako na lang ganun nagdugang para ka makumpleto. Dili ka magpasalamat sa kuha? Ha? Oo. Gusto na. Dili ka magpasalamat sa kuha ako gikumpleto aron ka magpabarog nga inyong pare. Pero Brother Elias, sultian ka magputol sa dili, wa gina sa Biblia. Mao na imuhang giuyunan, ha? Uyon ka nga wa gina sa Biblia. Ug di pud nimo supakon, iwa na sa Biblia. Kami lang ingon ana. Buot pasabot ni ining atong debate karon. Nakita na Brother Elias nga ang imong pagmamatuod ulang, tiang, ikaduha nimong pagmatuod wa sa Biblia. Laba kay gigamit Brother Elias nga referensya kay sumala man sa Biblia og referensya wala. Abot na lang tag konklusyon wa jud kay nagamit nga referensya. Nga Brother Elias nga kanang imong referensya na counted nag imo nang gamiton karon di nga man konklusyon man ang ato ang mga kaagi sa ato ang debate mo ato ang gi-conclose ato gisiradan. Pero mo open ba gani kag lain nga referensya unsa diha not counted na siya kay nga naman conclusion 5 minutes. Masig di po kasabutan na ha? Unsa man Okay. ang conclusion, Brother Elias? Time na, bro. Sila sa atong ha? Time na. Okay, daghang salamat o mayong gabi ka na tong tanan. Okay. Bro, ako ni iset sa 5 minutes. Imuha na pong oras, bro. Brad Elias Mailom, go ahead. Asamat, moderator, no? Natataw, klaro, una pangutana pa ni Pindol, parot na siya. Kay, anya pangutana, asa mo na pali si Padmo? Sa HDA ba o sa Iglesia ni Cristo Manalo? O sa ito ba? Diya palang pangutana, wa sa kabantay, ana, na ang yang muna-huna ba? Muna, ganing makita na to, na wala may pari ang 70 Adventist o Iglesia ni Cristo Manalo. Tapos, dili man talang Kristiyano diha na naipari. May ano siya na Pilipanyan, may mga pari. Dili man sila Katoliko. Kaya napabarog man ako gikan sa akong unang stand na ang tanang Katoliko Kristiyano. Tapos ang buluhaton sa pari, muna mabasa na ako ganina ang buhat Kapitulo 20 City na nagtipik-tipik og pan San Pablo. Ang pangutana, ang sabi mo sa Pablo diya nagtipik-tipik og pan o naghalag og mananap. Mo dito siya naraton. Kaluoy na tutog-tutog ka mo sukol ka kay Pader talunggit gano sa mga bata-bata ganin Pader di ka kapurma. Imong tanaw Peter magmatngon na ka kay sukad tong debate nato daga ba ko mga kauban mo ng debate nako katong January gani sa Samal May kay Roland Pads o katong nakauban nimo diha na di gani mo sukol si Hirap sabi sa Cebu na gusto niya na kining public na dili naman gitugutan ng mga SDA sa pag-public. Muna diya pa lang punto ha, ikaduang punto na akong gipasabot na sa Roma 15:16 pare tapos iyang lubagon namingon siya na buluhaton mo gani akong gilig-on na ang pangutana ko sa San Lucas Kapitulo 22 versikulo 19 na mingon Ginoo sa Last Supper diya sa Last Supper niya na kining mikuha sa og pan og gitipik-tipik niya og gihatag sa mga tinul-an og maingon siya na kini mao akong lawas ito diyan alang kininyo buhata kay paghandom ka nako og gigamit nako lig-on na pagmatuod sa 1 Corinto Kapitulo 11 versikulo 23 si San Pablo mismo nag-ingon Peter muna bagmatngon mas ukol pa kay Padre Darwin na gani ka kabalo sa pangay unsa ang ano pastor muna diya sa 11 23 o sa ingon San Pablo kini ang pinakadako na pagtulunan na ako nadawat gikan sa atong Ginoong sa Kristo na sa gabi na sa gibudhian may kuha og pan pitipik og gihatag sa mga tinun-an. So mga lig-o na akong gipatayag na si San Pablo pari diya sa Roma 15 og sumusuli kay Kristo Kristiyano
wala niya nabungkag na akong tima. Kaya naman, wala man sinabasa na si Pablo dili pare o dili po Kristiyano. Ang iya konklusyon raman, mugamit pa sa Greek na sumala gani sa Greek diri sa Greek lexican na sa number 2 minister servant mo gani mingon sa wa kami gamit og kaning referensya. Usa din akong gigamit na the second special function of the priest in the offering of sacrifice. Saint Paul 1 is a minute, minister bro. of Jesus Christ. 1 The minute. sacred office was given to him by Christ in the Christ who appointed and ordained him to it in his especially duty as a priest of the gospel. Oh, pasahon mo na sa commentary diya sa ilikot sa sa English. O makabalo si Peter mo ang unang bulwaton katon sa mga libitas, mga mananap. Muna wala gyud sa ka bungkag na naman. Wala may mananap maghihalat ang mga apostoles. Tapos gigamit niya ang 1 Pedro 2:9, milig-on na hinoon na mga pari. Tapos maingon siya na wala yung mga pari na mga apostoles. O, di ba? Di pa lang natin makita na kanang sa buhat 13 Gs, balit alon niya ang kamatuoran. Kaya nga naman, sa buhat 20, 30, mugawas ni sa to ang mga tawhana o musultig mo baliktad na pagtulunan. Nga naman, wala man tayo mabasa na si San Pablo isa ka pastor o dili pare o gilig ko lang nako na balik ko nako ang tanang Katoliko Kristiyano dili tanang Kristiyano Katoliko muna diya gigamit nako si San Pablo sumusunod pa ni Kristo mo gani mo di ko nako kay tataw klaro man muna wag ito barog si Peter Pinton kaluoy sa kong amigo matagam na ni siya ba Ako rin nagkubarog. Ako rin nagkubarog. Okay bro, wala na kay oras bro. Time na bro. Hey. Ayun nga. uy wala ka man dito good Peter naguna-una ka ba Ah. Ano yung oras ni mo bro? Di naman yung... Kuha naman ni bro, si Kan. Katawa mo rin, brother. Ako rin nagkubarog dahil kalimot. Ah. Sige bro. Bubuya gini Okay, wala naman tayo yung oras. Salamat kayo sa inyong pag kiter dire pag tubang ninyo direct debate. O niya, wala mo ilagi pasalamat bro. Okay, mayroong mga dagang salamat sa panluwer ni Brother Eugene, panluwer ni Brother Elias. No? Ina mo ang pag-debate ha. Ayaw gini niya nang i-debate nga bunay ka nang gitawag debate sa kana kitang prinsipyo bitaw kana bitaw nara sa atong kasing-kasing bitaw personal na kundi kini mo pagtulunan ng gini. Wala mo nagmag pagtulunan ayo nga ayo tong kabayan nga samtang kita nagapaabot sa Kristo. Mura akong ibalik sa inyong duha Brother Eugene o Brother Elias and Okay. Bro, imong pasalamat bro Elias, wala kay laing shout out ya. Una pasalamat ko sa moderator no sa mapugsanon ug ginasingkasing nga pagdawat sa mua diri ni Brad Peter Pindon. Muna sa uban pa mga kauban ako sa Davao, sa FD Davao, labi na sa mga nakauban ako sa Cagayan si FD o sa Bukidnon si FD. Muna karong gabi una pasalamat ko kay naman ko diri sa Mati karon awigan sa Tumoy sa Oriental. Muna dili lang kay si Peter daghan mga dialogue na hitabo. Dili tayo na mapulaan ko din magpadayon tapos sangyaw sa pulong sa Ginoo di simbang Katoliko. Peace. Sige. Okay. Salamat. Bro, Peter Pindon, usa man to inyong ugma madayon to? Mura kang diri tumala siguro. Yan kay pong urasa siguro Brother Eugene o Unsa may topic ninyo bro? yang siya po affirmative kay sige mo isang paghagad ako nung nga nakita siguro niya siguro nga ay mga nagpabarog na wa nagpabarog nga iyang ipalo up siguro Unsa may nga topic ninyo? matud-an niya nga ang Romano Katoliko mo tinupod ni Kristo sa mga Asambleya ni Christian. Sige bro. Ugma na lang pod. Sige. God bless. Sige, salamat kay bro ha kay murag video lalom-lalom na sad ang gabi bro. Thank you very much. Aksyon Katoliko! Okay. So, mao to. Okay bro, Okay, atong oras mga suging tigpaminaw alas 8:47 na. Aksyon Katoliko! Live!